Our verse for today ay makita sa Ephesians 4 verse 29. Let no one corrupt word proceed of your mouth, but what is good for necessary edification, that it may impart grace to the hearers. Igsuon, gusto ni Lord nga sa matag adlaw, niini nga adlaw, gusto ni Lord nga sa matag adlaw igsuon nga ang imong gamiton nga pulong, ang imong gamiton nga word, ang mugawas sa imong baba, nga ang mo-proceed nga mga words nga gikan sa imong baba, nga mga words nga mugawas sa imong baba, ang gusto ni Lord igsuon kanang makatabang sa uban o makatabang sa imong kaugalingon o ang mga words nga makapahimuot sa Ginoo. Igsoon dili gusto ni Lord nga ang mugawas sa imong baba sa matag adlaw makadaot sa imong isig katawo, magmakadaot sa atong kaugalingon ngadto sa Ginoo, sa atong pagpasidungog sa Ginoo. Busa igsoon maningkamot kita sa pagbuhat og maayo, sa pagsulti og maayo aron sa ingon mahimuot ang Ginoo kanato. God bless sa tanan.